kasaypanan, lunop sa kahiwian, dilubyo sa kalibugan, pandemya sa kakuwangan, kuwaw sa katinawan, hawang sa kahulugan, uhaw sa katarungan, gutom sa kangayan. CBR TV kamatuuran mas sabdan sulti ayaw hilom pakabana, ayaw pagloom, imbitado ka kada hapon, sa binayluay nga gawas nun, sa panahom, sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom subo kabisayan og Mindanao, Pasaylo doon na rin tayo kakulian teknikal, hinaot dili nitungod sa bagyo nga si Julina, ang atong kamera, dili makita. So ako pang i-adjust ang atong uh, kamera karong hapuna money basic ito ta pangadaman pero nedit so mangko og on nga wa mag-adjust sa akong uh, camera so money atong gidangatan so hopefully uh, matarong na makita ninyo ang akong kurtina sa akong uh, camera wa pa nako ma position ang akong camera sa iloa no ni alam ang akakulian uh, kakulian nga uh, technical pero kumusta man mo uh, karong hapuna Kumusta ang inyong kahimtang sa panahon? Arang-arang na ang atong kahimtang sa panahon ni Hunong ang Uwan dari sa amo sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo hinaot mausab ni arang-arang na sa inyong kahimtang sa panahon Gipa-ubos gihapon sa pag-asa sa signal number one ang amihanang subo pero limitado na. Pipila na lang ka mga lugar sa amihanang subo ang ipaubos sa signal number one. Lahi sa nangaging ang mga oras nga hasta midiri sa konsolasyon, gipaubos sa signal number one. Doon natin latest weather forecast update hain na karon mahimutang ang bagyo nga si Julina ug pa si kadaot nga nahiaguman sa pipila si Amihanang Subo o sa sila nga Kabisayan nga maoy gipunteria sa bagyo nga si Julina kaunom siya mo landfall atong subayon ang iyang ginatibukan nga ruta karong hapon Donatay latest covid-19 figures Donatay latest nga mga numero sa pagpamakuna sa tibuok Pilipinas pila na ka sa target population sa Pilipinas ang fully vaccinated sigon sa National Task Force batok sa COVID-19. karonsang sang hapuna gipadakop na sa Senado ang kanhi adviser ni presidente Rodrigo Duterte nga si Michael Yang kay kaduha na siya gisupina apan wa gyud pakita si Yang sa mga senador Mauna nga ipadakop na siya bag lang gipirmahan ni Senate President Tito Soto ang warrant of arrest batok ni Michael Yang ang problema do na bay mangahas <laughs> sa pagdakop ni Michael Yang knowing his close relationship with the highest official of the land. salamat na katsamba mo karong hapon sa atong panahom sa kilom-kilom. Kung gusto mo nga makatabang sa atong CBA TV, palihog tanaw mi sa YouTube, kay doon na mi share sa revenues. Ayaw skip palihog ang ads. Ayaw kalimot pag-click sa thumbs up button o sa screen o sa share button aron makitaan mi sa timeline sa inyong Facebook, Twitter, Instagram o gubang social media accounts. Ingon man, labi na gyud sa inyong mga chat groups aron inyong mga silingan, mga paryente, mga classmates sa una, mga higala makatultol sa lunlun -lun binisaya nga pagtuki sa labing mahinungdanon nga mga balita. Og ayaw panagana pag-comment diha sa atong chat box sa YouTube among gihatagan og prominence ang inyong comments sa atong screen aron pagdasig ninyo pag react sa atong mga gipangisgutan dinhi o pagsugyot unsa pay uban nga mga subject matters nga ang iyang atong tukion di lang sa panahom di lang sa baruganan kundi sa uban pa mga programa sa Sibya TV ang inyong comments ang inyong shares ug ang inyong likes maka sa among ranking sa search algorithm sa YouTube aron ang Sibya TV mo labing unang makit-an kun dunay mo search ining atong mga gipang hisgutan karong hapuna. Kung di maglangay, arin na ta sa atong kahimtang sa panahon. Sigun sa pag-asa, ang bagyo nga si Julina ni Hinay. Dili na siya bagyo, kundi severe tropical storm na lang. Although kapin giapos gatos ang kinakusgan niya nga hangin. Kapin sa gatos ka kilometro matag oras ang kinakusgan niya nga hangin ni Hinay ang bagyo nga si Julina pagtabok niya sa mainland sa Masbate alas 11 ganinang buddag. Ang kinakusgan nga hangin karon ni Julina moabot na lang og usa ka kilometros matag oras dool sa tunga-tunga ang iyang pag-unos moabot og 125 ka kilometro matag oras. Nakit-an siya ganinang alas 2 sa hapon sa Baleno sa Masbate Ganinang alasingko alas sa hapon nakitaan siya sa mainland sa Masbate. So napa siya sa Masbate ning higayuna ng irug siya sa sa west northwest. Sa ato pa kasadpan amihanan kasadpang. So pa ibabaw padung sad siya dito sa kasadpan nga bahin sa Pilipinas, padung Luzon. In fact nana siya sa Luzon sa gikusgon nga 15 kilometers per hour. Unya ni pasidaan gihapon pag-asa nga bisag nihinay na ang bagyo nga si Julina may agom gihapon og kusog nga uwan ang Masbate. Daghang maminaw na to dis Masbate kay daghang kay Bisaya dis Masbate. In fact, ning atong Cebu City Administrator ang kontrobersyal nga si Attorney Floro Casas Jr. Masbate ni. Eh. Leyte, kusog gihapon ang uwan sa Leyte, Biliran, Samar og Northern Samar. Kusog no heavy rains, intense rains ang mahiaguman. Samtang moderate to heavy rains, ang mahiaguman sa ubang bahin sa Kabisayan. Sa so, ito pakita din ni sa Sugbo o sa ubang bahin sa Visayas nga wa maapil sa Eastern Visayas nga gipasinanan og kusog nga uwan. Ang signal number 3 gilibkas na alas 2 gani ng hapon kay di naman siya typhoon. So ang kinatasan nga signal number nga maluwatan ining severe tropical storm would be signal number 2. Ang signal number 2 gihapon karon sa Masbate apil na sa Tikau ug sa Boreas Islands ingon sa kasadpan nga bahin sa Northern Samar, naglakip sa Lopez de Vega, Katarman, Bobon, Victoria, San Jose, Rosario, Lavisares, Biri, Allen, San Isidro, San Antonio, Capul, San Vicente, Mundragon. Number 2 sub, signal number 2 sub sa extreme northwestern part sa Samar na naglakip sa Calbayog City, Santo Niño, Almagro o Tagapulan. Gipaubosabs sa signal number 2 ang northern part sa Biliran. Naglakip sa Maripipi, Kawayan og Almeria. Samtang signal number 1 naron ang Metro Manila. Kay human sa ka oras mo paduol ang bagyo nga si Julina sa Metro Manila kay nguna tong kalma ra ning patindakuan niya og langyab patindakuan na si ang kadaot nga nihaguman i na missing ang mga mangingisda sa Samar do na tedi ang search and rescue gilusad sa Philippine Coast Guard karon taud-taud. Signal number 1 sab ang ubang bahin sa Northern Samar o ang Northern o Central part sa Samar na naglakip sa Matuginaw, San Jose de Buan, Gandara, Santa Margarita, Paranas, San Jorge, Tarangnan, Pagsanghan, Mutyong, Jabong, Katbalogan City, Hinabangan, San Sebastian, Kalbiga, Pinabakdaw, Villarreal, Talalora, Santa Rita, Daram, o Sumaraga. Number one, sub signal number one ang northern part sa Eastern Samar. Naglakip sa Gipapad, Arteche, Maslog, Dolores, Oras ug San Policarpio. Ang ubang bahin sa Biliran gipaubos sab, sa signal number 1 ug ang northern part of Leyte na naglakip sa Kalubian, San Isidro, Leyte, Tabango, Villaba, Matangob, Kananga, Kapuukan, Karigara, Haro, Alang-Alang, San Miguel, Babatngon, Tacloban City, Santa Fe, Palumpon, Isabel, Merida, Ormoc City, Dagami, Tabon-Tabon, Tanawan, Pastrana, Barugo, Tunga, Palo, Tolosa, Borawin, Og, Albuera. Samtang gipaobos sa signal number 1 ang northern part of Cebu. tanawa unsan ni Kalapad as of 2pm pa ni donatay latest karon taon. Ang naapil sa signal number 1 as of 2 p.m. today, Daan Bantayan, Midilien, Santa Fe, Bantayan Island, Bugo City, San Remigio, Tabugon, Borbon, Tabuelan, Sugod, Tuburan, Katmon, Carmen, Danau City, Asturias, Compostela, Camotes Islands, Liluan, Consolacion, Cebu City, Balamban, ug Mandawi City. Ang Lapu-Lapu hinog Cordoba, nga mas dool kay sa Cebu City wa maapil sa signal number 1 og naapil sab ang northern part sa Negros Occidental og pipila kabahin sa northern part sa Negros Occidental Cebuano speaking kay mabati dito ang mga istasyon sa radio ug telebisyon Cadi City Manapla Enrique B Magalona Victoria City Sagay City Iskalanti City mao ni ang Pinoy ana ni RC Delegate Cebuano speaking ni Toboso Calatrava og Silay City na apil sa bang northern part sa Iloilo, sama sa Carles, Estancia, Balasan, Batad, San Dionisio, Concepcion, Sara, Ahoy, Lemery, San Rafael, Barotac, Viejo, Pasi City o Bingawan. Ug naapil sab ang Kapis og ang Aklan. Samtang ni importante pasidaan ang pag-asa. Dunay storm surges na dunay gitasoon nga 1 meter So dagko kay imbao, dagko sa kamitro ang gitasoon, posibleng mo igo sa coastal areas sa musunod nga mga lalawigan. Biliran, Sorsogon, Samar o Masbate. Pabiling suspendido ang biyahe sa mga barko sa Eastern Visayas, sa Western Visayas o sa uban pa mga lugar na dunay storm warning signals na gilawatan ang pag-asa. Ugni ang unom ka mga landfall area sa bagyo nga si Julina. Wa kita magdahom ini bagyo Julina perting daghana niyang maatuan. Una niyang landfall gabi sa Ernani Eastern Samar alas 10 sa gabi. -i. Karong adlaw Martes, September 7, kalima mo landfall. Una alas 2 ganin ang kadlawon sa Daram sa Samar. Dayon pagka alas 3:40 ganin ang kadlawon sa Santo Nino, Samar. Dayon pagka alas 6:30 Ganina sa iyong buntag sa Almagro sa Samar. Dayon pagka alas 7.50 sa buntag sa Tagapulan sa Samar. Sunod so niyang landfall, unom na niyang landfall pagka alas g sa buntag sa Dimasalang sa Masbate. Nagkitakda doon na pag ilang landfall somewhere in Northern Luzon. Either karong gabi o ugma sa Kadlaon. Unsa'y mahitabo, karong gabi hantod ugma, ang bagyo nga si Julina mutabok sa Central Luzon dayon moabot siya sa east og north of Metro Manila karong gabi eh, hangtod na unya sa kadlawon miining higayon na kay mabangga naman siya og landmass gikan sa pagka severe tropical storm mamahimo na lang siyang tropical storm ang bagyo nga si Julina human mo latas sa Northern Luzon adto mogawas sa West Philippine Sea kanang giilog sa China nga kabahin sa atong nasudon teritoryo. Moabot siya sa West Philippine Sea before noon on Thursday. So ug mas buntag wa pay tutok, moabot na siya dito sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Okay, hawa naman, mobalik ang iyang puwersa inig ugma sa hapon, huybis sa inig sa huybis sa hapon padong na siya og Southern China or Northern Vietnam. So, Southern China or Northern Vietnam ang iyang sunod nga punteria. human siya mogawas sa Philippine Area of Responsibility by Friday morning so sa Biyernes sa buntag kitagda siya nga mugawas pero kay ngon na kaginawa na tagluag sa Julina ayaw ayaw mo kumpiyansa kay wa pa gani kagawa si Julina posible makasud ang laing bagyo nga nganlan og Kiko dunay laing bagyo ang international name niya Chantu Chantu C H A N T H U. Nahimo na siya nga tropical depression na pa siya sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. So inigsud niya sa par mahimo nga nganlanday siya og kiko. Pero tuan na ni sa ibabaw nato di na tama ining bagyo nga si Kiko. Karon na pa siya sa gawa sa par na siya tungod sa 1225 kilometers east sa Central Luzon. Gitakda siya nga muirog padong ugma sa uh, gitakda gitagda siyang muirog padung sa amihanan kasalpan nga bahin sa Pilipinas sa Philippine Sea sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras kon magpadayon ang gikusgon sa bagyo nga si Kiko musud siya sa Philippine Area of Responsibility karong gabi i ugma sa buntag tanaw ra mao pay pag-agi sa bagyong Julina dinis ato musud sa Kiko karong gabi i or ugma sa kadlawon by then nga na siya og kiko sa pagkakaron do na siya gikusgon nga 85 kilometros matag oras o pag unos nga 105 kilometros matag oras paspasab kusog sa ni magyuha mahimo siyang severe tropical storm sa musurun nga 12 to 24 hours o dayon mamahimo na siyang bagyo by Thursday so magkakusog siya mura siyang Julina mahingpit siya nga pagkabagyo unya sa huybis pohon pero Gamayra ang kahigayunan nga si Kiko makaigo sa landmass sa Pilipinas. Although niingon ang pag-asa, wa nila hingpit isilikway ang posibilidad na ipaubos sa signal number one ang extreme northern Luzon na mauray posibleng maigo o maapiktuhan, direktang maapiktuhan sa bagyo nga si Kiko. Nasa latest nga Situationer sa pag-asa, wa na maapil ang konsulasyon, ang liluan ng danaw Tuan na lang sa Daan Bantayan, Medellin, San Remigio, ang signal number one, nga padayong giisa sa pag-asa. Kaya nagka, ga, nagkalayo naman ang bagyo nga si Julina, so dili na lukop, dili na Antibok, Northern Cebu, maoy covered sa signal number one sa pag-asa. Apan pag-agig yun sa bagyo nga si Julina, pag uan sugad pagkagabi, hangtod ganin ang hangtod ganin ang buntag, nakamugna o lapan nga baha ang bagyo nga si Julina o nakaguba gingani o kabalayan dito sa barangay Busogon sa lungsod sa San Remigio, sa Amihanang Subo. Yaduna say unum sa unum ka barangay sa siyudad sa Bugo nga nabahaan. Tungo sa, sa kusog nga oanda sa bagyo nga si Julina, gibahaan ang mga barangay sa Bungtod, La Purisima Concepcion, Pulambato, maunin ni sa pantalan sa Bugo, Padong sa Masbate, Padong Palumpon, Barangay Taytayan, ug Barangay Don Pedro. Mauni ang pahibaw ni Cornelio Sabiron sa uh, Bogo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Wa hino namatay, wa ay naangol, wa missing sa ng subo. Apan ang Philippine Coast Guard ni pahibaw nga dunay 18 ka mga mangingisda na missing sa Samar at tulgyon sa pagkusukuso sa bagyo nga si Julina ganinang ang kadlaon hangtod gani ang buntag. Gipangita karon sa Philippine Coast Guard kining 18 ka mga mangingisda taga probinsya ni sila sa Samar. So maghinaot mga liyata na makitaan in town o gluwas in town kining mga mga mangingisda. Ugwa ni sila madisgrasya sa kakusog sa hangin sa kadagko sa baud na namugnak amot nga wa at sila kapasidan eh nanong na sila o panagat nga niabot na ang bagyo nga si Julina sa Eastern Visayas karon ari na ta sa atong latest COVID-19 figures nga gilutan sa pag-asa sigun sa Department of Health dunat ay 18012 18012 kabag-o mga kaso sa COVID-19 mas gamay kaysa nangaging nga mga adlaw kay 2 days old kining maong data so most possibly sabado pa ni dagha mga laboratorio ang wa ka report kay mas gamay mangyod ang swab testing sa weekend sabado ug domingo ya yeah, usually arena i report sa martes ug miyerkules so hangtod ugma mas gamay ang bag mga kaso sa covid-19 atong mapaabot apan 161 ang patay niabot og 158,637 ang active cases ang recoveries pertindaghana 18,945 ang recoveries. Ang positivity rate nagpabilin nga taas 28.1%. Mao kinat mao ni gihapon sukad sa pandemya. Ang atong swab test ni menos ni abot na tatag 70,000 ka swab test kada adlaw ni menos kay weekend man 57,180 swab tests ra ang napahigayon. Nabahaw man ning numero sa Department of Health arita sa mas bag-ong numero gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug sa mga local government units nga nipahibaw sa ilang bag-ong mga kaso sa COVID-19. Matod sa Subnational Laboratory sa Vicente Soto na may ikaduhang kinadak ang laboratoryo sa Tibok Central Visayas, 30% ang positivity rate sa mga swab samples ng na ilang nasusi karong adlaw. 407 ang tanang swab test nga napahigayon sa laboratoryo sa Vicente Soto, 122 ang positibo. So 30% taas ang positivity rate. Dun ay 156 ka mga COVID-19 patients nga admitted karon sa Vicente Soto Memorial Medical Center din nasama kadaghan sa nangagi mga adlaw. Aritas lungsod sa Argao. Di na ni bago ang numero sa Argao pero tagsa ra Argao mo pagawas og numero niya dagko kayo ang mga numero nga iyang ipagawas. Mato sa Argao do na sila 65 ka bagong ong kaso sa COVID-19 as of September 5. Niat hanto niat niaging adlaw ang mga numero sa Argao. Duha ang patay, 50 ang recoveries, o 47 ang aktibong kaso sa Argao until September 5. Ang kabalakan, akong gilili ang report sa Argao, niabot ang 59% ang ilang positivity rate at itong September 3, bahaw lagi kayo ng Argao, karoon pa nila gipagawa September 3 nila nga mga PCR tests. 12, uh, 19 ang nagpositibo sa 32 swab samples. So palihog, tabangi ko ang himo sa math, 19 divided by 32, that will give you 59%. 59%. Dulan unum sa kada na po ka mga swab samples ang positibo sa COVID-19. Kuwang kayo ang inyong swab testing di sa Argao. Umot nga nung wapan ni Makurhi Hangtod karon Taboktas sa amihan ng Sugbo Arita Danau. ni ang Danau City og 11 ka bag kaso sa COVID-19, 126 ang aktibo nga mga kaso, usa ang patay, 21 ang recoveries. Ang Bugo City nga gibahaan intaw ng pipila ka mga barangay tungod sa bagyong Julina, ni-report og usa ka bagong kaso sa COVID-19, usa ang patay, 15 ang recoveries, 70 ang active cases. Tabok Dagat at tutag Bohol. 112 ang bag mga kaso sa COVID-19 sa Bohol, 18% ang ilang positivity rate. Ang active cases sa Bohol niabot og 1951. Mas, bag mas bag-o ni mga numeroha kaysa mga numerong luwatan sa Department of Health Central Visayas karong pandayong tong ang gabi. Tabok Taglaing dagat adto ta sa Eastern Visayas mao ito ni Gibagyo ni Julina, 100G ang ilang bag mga kaso sa COVID-19, 83 ang ilang recoveries, 20% ang positivity rate sa Eastern Visayas, kuwang gihapon ilang swab testing, niabot og 1769 ang active cases. Nasa di pa mo mahugno adtong as gihapon nato nga mga numero sa COVID-19, amo dayon dasunan pinagi ning bag-o nga mga numero sa pagpamakuna. Uning ning ang vaccination statistics ni sa tibuok Pilipinas as of September 5. Hangtod atong niaging adlaw, pila na ang fully vaccinated nga mga Pilipinon 15 million 33,354. Pila na kaporsyento sa atong nasudnong populasyon? 13.6%. Paita. Nagsugod tag pamakuna Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, ikapito na rumbuan sa pagpamakuna 13.6% pa sa atong populasyon ng atong nabakunahan. Ya 90% na ang target una ta maka herd immunity. Kano sa mata mahuman ini? Nanong mihinay man ang atong pagpamakuna nga daghana naman sa bag-ong supply sa mga bakuna nga niabot dinhi sa Pilipinas. Na kini ni na ini ang burokrasya. Gipondo ni og dugay sa mga bodega hinaot aron dili mudako ang abang sa mga bodega kay mga aliado man sa presidente Duterte tagiya ini mga bodega gi istahan sa mga bakuna. Ayaw na ninyo dugaya des bodega oy arun lang makasapi ang tag-iyas bodega paita naman po. Meantime, nag-antos ang atong katawahan ng away proteksyon gikan sa COVID-19. Hinaot makakitag paagi. Si retired General Carlito Galvez ang atong vaccine SAR pagpaspa sa deployment sa mga bakuna kay kung ang burokrasya sa Department of Health ang iyang saligan kuya mo expire na lang mga bakuna na pas mga ilang mga bodega sa DOH. Tanawa, ragod ni abot na ta og 475 in fact August 2 to 8 ako lang naklaro klaro na ang kinatasaan nato nga vaccine administration na itabo atong semana sa July 26 to August 1 so dayon tapos sa Hulyo hangtod Agosto pila nga ato nabakunahan in one day 523,018 kapin nga sa milyon 523,018 atong nabakunahan Average na anak semana si ha, July 26 to August 1. Pili atong latest nga nabakunahan. Atong August 23, correction, August 16 to August 22, 368,000. Kung anong ni Tudlo mata, mas daghan naman tag-supply sa bakuna. So problema ni sa deployment sa mga bakuna, sa roll out sa mga bakuna. Dili na ni supply problem. Hinaot maatiman eh, ni General Carlito Galvez kay siya may vaccine sar. ang supposedly ang armadong kusog mas maayong mag-deployment kaysa Department of Health. Nga nung wa man ni ma atiman ni Galvez. Naari na ta sa arrest warrant bang ulang giluwatan, bang ulang gipirmahan ni Senate President Tito Soto batok sa kanhi adviser ni Presidente Rodrigo Duterte na si Michael Yang gisagpa siyang contempt sa Senado karong adlawa kay wa mo tambong sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee bisan giluwatan og duha na kasupina. Matod sa Senate Blue Ribbon Committee, pugso nila si Michael Young pag-atubang sa Senate Blue Ribbon Committee aron ipasabot ang iyang kasuod sa Pharmaly Pharmaceuticals Philippines. Gamitoy kay nga kompanya nga maoy nakadaog sa 8.7 bilyones pesos nga kontrata pag-supply sa Department of Health og face masks o personal protective equipment adtong ni Agintuig 2020. Gawas ni Michael Yang gipakuntem sa Senado o gipadakop na sab sa Senate Blue Ribbon Committee ang lima ka board members sa Pharmacy Pharmaceuticals nga wa motambong giisnab ang hearing kaganina. Apil sa gipadakop silang Mohit Dargani, Twinkle Dargani, Justin Garado, Lincoln Ong o Crisel o Crisly Grace Mago ni hinoon ang chairman ang pangu sa family pero why klaro ang iyan, ang nitambong mao si Huang Chu Yen gipangutana siya tinuod bang dakponon sa Taiwan siya yes your honor tinuod gunon dakponon hay naman imong amahan nga dakponon sab si Huang Wen Lei nga may chairman sa family niingon ang anak nga si Huang Chu Yen wa ko kahibaw, your honor i do not know where my father is mao ra ni anak wa kalibutan hain ang iyang wanted nga amahan pero like father like son wanted ang amahan wanted sa mga anak pero welcome kaayo ni presidente Rodrigo Duterte kining ng nga mga investors dinhi sa ato sa Pilipinas labihan ka ngilngig nila mo negosyo mo puhunan lag 625,000 makailok og 14 billion pesos na transaksyon gikan sa Philippine government so daghang salamat sa kasuod ni Michael Yang og sa mga Tagduma sa farmally nga ni Presidente Rodrigo Duterte, pwerte ng datua ini maong kumpanya karon nga ni pa registro, pi, pipila pa lang kabuan na nilway, September pa ni last year, wala pa gani magtuig. No, karon pang buwan na magtuig ang formally apan binilyon na ang ilang kita tungod sa ilang nasipong nga mga kontrata sa Philippine government. O doon update sa National Bureau of Investigation nga nitabang o investigar sa pagbanhig o pagpatay ni Atty. Rex Fernandez gipagawa sa NBI karong adlawa ang mas klaro nga litrato sa gipasangilan nga mamumuno ni Attorney Rex Fernandez. Donay anggulo sa CCTV nga nagatubang siya sa kamera although kana ang atubang ang ang gamay na lang kay kuha nga motakilid pero nakuha gyud nang hinaot ang NBI na pamilyar mo ining maong dagway amo nang ipakita sa atong baruganan sa CBTV ugma ang panagway ining maong uh, suspect o ilista niyo kini mga numero nga inyo matawagan. So mahimo mong mo text o mo tawag ini mga numero sa National Bureau of Investigation. Una ho na to ang cellphone number 09451278229. Akong usmon, Mo ni cellphone number sa NBI kun do mo moy idea kinsa nagpatay ni Attorney Rex Fernandez 09451278229. O mahimo mong manawag sa landline na 2563366. Mao na ang landline sa National Bureau of Investigation. Daghang salamat daan sa inyong pagtabang sa investigasyon aron masulbad na ang pagbanhig o pagpatay ni Attorney Rex Fernandez. ug sa salamat yung padayon nga interes, yung padayon nga pagsabot sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot labaw sa tanan. daga salamat sa pagahin og panahon, paggasto og kwarta, pagpalit og internet data aron lang makaapil ining kabos og dili takos nga panahom sa kilom-kilom.